live gikan sa Bukirang Barangay sa Kastili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo malipayong Lunes sa buntag, malipayong brand new nga semana, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Ug tanang mga Bisaya sa nagkalain-laing kadasuran sa kalibutan nga nakachamba ug tune in live sa tong broadcast karong buntaga. Atong susihon ang kahimtang sa panahon, gipasaligan ta ni retired Pag-asa Business Director Oscar Tabada nga mahibalik ng Amihan karong adlaw din sa atong dakbayan ug lalawigan sa Subo, maybe later today. Kay sigon sa Pag-asa, easterlies ang init nga hangin sa Pasifiko ug localized thunderstorms gihapon mo'y nagdominar sa atong dakbayan ug lalawigan sa Subo karong buntag. Although mas tugnaw karong buntaga kung ikumpara sa nangagi nga mga adlaw, manginauta matinuod kining forecast ni Director Tabada nga sugod karong adlaw mabalik na ang bugnaw nga amihan hangtod unya sa Pebrero 29. So hantod pagtapos karong buwana ang sa upat ka adlaw karong semana ha ang amihan diri sa ato syudad ug sa probinsya sa Subo ato nang atangan sa mosulod nga mga adlaw ug palihog sulti imi sa kahimtang aktual nga kahimtang sa inyong panahon aron nga atong masumpay sa latest weather forecast sa Pag-asa. Karong buntag asab ang maayong balita, ang pag-us-us sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan ni resulta sa pag-us-usab sa presyo sa lana dinis ato. Ipahibaw na sa mga oil companies bila kauras gikan karon ang specific na amount sa laslas sa presyo sa lana na ipatuman sa mga gasoline stations dinis sa Subo o sa bumbahin sa Pilipinas. Karong buntaga sab ang katinawan nga nung kalitmang naputol ang transaksyon sa Sky Cable o sa PLDT, palito naman itong money panglinan ang Sky Cable, nga nung nagkalit na magkahagsa ang sabot-sabot, human giaprobahan na unta sa Philippine Competition Commission. Mura og doon ay panagsungi, may tungod sa kantidad, gipaubsan sa PLDT ang ilang palit-unta sa Sky Cable tungod sa nagbuntaog ng utang sa Sky Cable. So ang problema karon sa mga Lopez, kinsa may musaw inindako kayong utang sa Sky Cable, wapar ba sila makaginansya sa online na pag-shift sa online platform sa mga programa sa ABS-CBN. Doon ay mo rescue sa Sky Cable. Ginganlan og Dennis Uy. Dili ang Dennis Uy nga taga Davao, ang Dennis Uy nga taga iya sa Converge. Ang Converge nakakita sa Sky Cable og league-on nga partner aron sa pagpalapad sa ilang operasyon din sa Pilipinas. Ato na subayon kanang mga panagsungi o nagkalilain ng mga sabot-sabot sa negosyo din sa ato. Karong buntaga sa magsugod na ang House of Representatives pag-convince sa Committee of the Whole aron sa pagtuki sa kausaban sa economic provisions sa 1987 Constitution. Bantay-bantay tayo ini. Nagsaulog tas nangaging mga adlaw. Lipay tanga sa protesta kagahapon sa ika-38 anibersaryo sa EDSA, kitutukan ang pagsupak sa chacha, pero ang Senado o ang House pulos ni pasalig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa wapay Semana Santa, aprobado na ang chacha. Sumukalit lang ng sulbong, di kita kakumpiyansa ining duwa sa atong mga politiko. Sa dili pang sakripisyo sa Ginoong Hesukristo, ilang tampukon at humbuko-buko. Pinagi sa pagpasar na sa kausaman sa 1987 Constitution diya sa House o sa Senado. Ay doon ang unsaon na nila atubangan sa lapad ng protesta batok sa chacha ato ng isgutan karong buntaga. Doon natin update, mahitungod ining kawat sa kapdangan sa sibahan sa Bulhoon, si Max Limpag, ang atong gisaligan nga mo. So si Max Limpag ni pasabot na, usya ra usan naglihok de ini. Huwag man ni team si Max Limpag. So, ingon siya, nagpalaban lang yun siya sa teknolohiya. Magkat-on ko ni Max Limpag, mahimura na ito mong cover o mga balita. Gikan din sa atong Pinoyanan, gikan sa iyang buhatan. Doon ay nihangyo, Max Limpag, ipa-interview kuno ka sa atong programa. Magka-interview na biya ko, magsabot niya ta si Max, makahatang na itong detalye. Kaya daghan sa kayo mga pirbista na kuryuso, kung saan mga teknolohiya, libre ba ni mo ang mga teknolohiya o kailang bumubayad sila aron maka-avail ining mga teknolohiya gigamit ni Max Limpag sa pag-access ining mga dokumento sa gobyerno, mga dokumento sa mga balita nga iyang gikoveran. Pero doon update si Max Limpag karon nga nung dito man ihatag sa National Museum of the Philippines ang mga pulpit panels sa Bulhoon. Maunta kadtong private collector nga si Edwin Bautista, iyang nahibawan, gusto naman ito mag-donate ini nga sa simbahan mismo sa Bulhoon. Idiretso na niya guli. Kaya nahasol siya pag-ayo pag-ahibaw niyang kinawat na ito, ang iyang napalit ng mga pulpit panels.
ato na subayon sa update ni Max Limpag ini mong kontrobersiya karong buntag. Samtang karong buntag asab gilubong tagaliog. Katunga ra, as in technically katunga ang score sa Chinese Taipei sa nidaog nga Gilas Pilipinas. So 2-0. Why man siya nga pildi ang Gilas Pilipinas sa first window sa FIBA Asia Cup qualifiers. Ang sunod nga duwa sa Gilas Pilipinas karong Hulyo para na sa Olympic qualifiers o karong Nobyembre para sa second window sa FIBA Asia Cup qualifiers. Congratulations sa Gilas Pilipinas. Doon sa tayo resultas mga duwa sa National Basketball Association o ingon man schedule sa mga duwa sa NBA karong buntag sa itong oras sa Pilipinas. O sa atong viewers' views ang inyong mga reaksyon o mga opinion sa mga isyong natuki o matuki sa atong mga programa. O sa atong kasayuran Kinoy Kuyan, nganong giiwan man ang rally ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa South Road Properties. Di pa gyud mosugot ang Ginoo nga tawgon o prayer rally ang Balikas rally o Binastos rally o panginsulto rally o panghudlat rally sa mga Duterte. Mao na itong kuy-kuyon karong buntaga. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon? Doon ako special dedication sa atong weather update karong buntaga. Ako ning belated birthday gift nga to ni Ambassador Carmelita Rodriguez Salas. Niya karon sa Subo si Ambassador Carmelita o Carmen Menchu Rodriguez Salas. Subuano ni, pero na minyo ni Rafael Salas. Katong batugang Pilipinhon nga nahimong dakong opisyal sa United Nations. Og mao'y pioneer sa mga population policies sa United Nations, gipatuman sa tibuok kalibutan atol sa pagduma ni Rafael Paeng Salas sa United Nations Population Office. Siya mo'y pangu, siya mo'y usa sa mga pioneers ining advocacy sa population and development. Nga ang pagpalambo sa nasod, direktang nahilambigit sa populasyon sa nasod. Og usa sa mga proyekto ni Ambassador Carmen Rodriguez Salas, maong niya siya sa Subo o sa Kabisayan, mao ang pagtiwas anang Paeng Salas Park diha sa Negros Island duol sa bulkan sa Canlaon. Si kanhi DNR Secretary Fulgencio June Factoran maoy usa sa mga arkitekto pagpasiugdaan ng Paeng Salas Park o hapit na gyud mahuman, pero parte dugaya ito ang pakigbisog ni Ambassador Carmen Mencho Rodriguez Salas sa burokrasya sa gobyerno sa nagkalilain ng mga hagit o mga kakulian. Pero ngilingig man eh si Ambassador Carmen Rodriguez Salas, diri siya magsaulog siyang birthday sa niaging mga adlaw. Sa subod dito siya glumsod sa Dumanhog kay mao man na ang pinuyanan sa mga sakop ni siya sa pamilyang Hakosalem. Mao na nga way parintihay hiring programaha igagaw ni siya ni Dr. Iris Sakosalem si Ambassador Carmen Rodriguez Salas ang iyang inahan Hakosalem igsuon sa amahan ni Iris o mga anak ni Dionisio Hakosalem ang gobernador sa Subo nga diha mag mataw diha mag dako sa Dumanhog sa kasadpang Subo. So, belated happy birthday, Ambassador Carmelita Carmen Rodriguez Salas. Ako naibawaan mo rin 28 anyos si Ambassador Carmen Rodriguez Salas. Karong saniaging simana ang iyang birthday. Ang Subo o ang Tibuok Central Visayas, Bohol, Negros Oriental o Siquijor, pariha o kahimtang sa panahon. Mapanganurun nga to sa mapanganurun kaayo ang kalangitan. Doon ay patak-patak kapag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa easterlies o tungod sa localized thunderstorms. Pero perting bugnawa, karumbuntag, way hurus hangin nga ako nabatigan, pero perting bugnawa. Sukad pa rin kagabi eh, ang grabing nga kabugnaw, there is amo, nag-uwan-uwan sa kagabi eh, hantod karong kadlaon, there is sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, ang katampo ni sa Tugnaw. Mausap ni ang kahimtang sa panahon sa Tibuok Kabisayan, sa Tibuok Eastern Visayas, Leyte, Sarilete, Biliran, Samar, Northern Samar o Eastern Samar. Parihang kahimtang sa panahon na ito, Tibuok Western Visayas, Bacolod, Iloilo, Guimaras, Capiz o uban pa nga mga
probinsya sa kasad pang Kabisayan, parihag kahimtang sa panahon nato. Tibuok, Mindanao, Surigao City, Davao City, Cotabato City, Zamboanga City, Cagayan de Oro City, Malaybalay City, Butuan City, parihag kahimtang sa panahon nato. Tibuok, ang Davao City, ato ba naisigutan? Pasailu ako na taligaman, pero parihag kahimtang sa panahon nato ang Tibuok, Mindanao. So Visayas, Mindanao, magpabilin sa easterlies o localized thunderstorms. Pero ni ang forecast ni Pag-asa Business Director Oscar Tabada karong adlaw moabot ng amihan. So maybe later today makabatyag na ta og katugnaw sa pagbalik na sa amihan. Pero katapusang 4 days, sumara ni last 4 day of showing sa amihan, human ini murag mukagyo na ning amihan og di na gini magpakita magpabatyag pagbalik nato dinhi sa Subo og sa Kabisayan. Ang forecast ni Director Tabada sugod karong adlaw, Pebrero 26 hangtod Martes, Pebrero 27, hangtod Miyerkules, Pebrero 28, o hangtod dalang Huwebes, Pebrero 29, ang pagpabilin sa bugnaong hangin sa amihan dinhi sa ato sa Subo o sa Kabisayan. Unya mawa na sa Amnesia, hangtod nga by March, hingpit na nga mapapas ang amihan. Ang projection sa Pag-asa karong tuiga, posible ilang i-terminate ang amihan by or mupahibaw sila sa termination. Di ba sila maka-terminate? Ang kinaiyahan may magbuotan ng amihan. Ilang ipahibaw at pahingpit ng paggawa sa amihan sometime mid-March. Tunga-tunga sa Marso. Last year, nawa ang amihan March 21. Possibly masayo na mawa ang amihan karong tuiga. So, aton ipahimuslan na musunod nga upat kaadlaw sa kabugnaw kung madayon ang pagbalik sa amihan din sa ato sa Subo o sa Kabisayan. Meantime, ang bugnaw nga amihan nagdominar karon sa tibuok Luzon. So gihakop na sa amihan ang tibuok Luzon, Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon, hasta ang Bicol region. And of course, ang Northern Luzon mao'y labing tugnaw. Baguio City, Benguet, ang Batanes perting tugnawa, Ilocos, Cagayan Valley perting tugnawa karong sila mo'y kinakusgan og epekto sa amihan. Unsay aktwal nga kahimtang sa panahon sa yung tagsa-tagsa ka mga lugar? Bugnaw ang kabuntagon sa Talamban, Cebu City, sigon ni Felipe Mijares. Madag-umon ang kabuntagon dito sa Yati, Liluan, sigon ni Bibing Iglo. Nagsugod, nag-uwan, kada adlaw na ang uwan diri sa Tandag City sa Surigao del Sur, sugod pag Pebrero. Wa na kun ito ang ilang uwan dito, sige nagtultul na ang uwan, sigon ni Sofia Villalobos. Way uwan pero tugnaw paghihapon ang hangin diri sa Florida, gikan ni Ashi. Niyanang utana, kumusta na kuno ang prayer rally sa SRP? Ato nang isgutan karo daw-daw si Wilson Boris Herrera mo'y nangutana anak. Matod ni Jerk Amadora, nag-uwan kuno sila karon dito sa Masbate. Salamat sa inyong pag-update namo sa aktual nga kahimtang sa panahon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Giyon sa pagtimaan ang ika-38 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution kagahapong adlaw sa nakalilang bahin din sa ato sa Pilipinas, doon ay mga protesta. Gipahigayon din sa ato sa Subo at tinuod nga protesta nilang Jaime Paglinawan sa Bagong Alyansa Makabayan sa Adlawan. And of course, katong protesta sa pamilyang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa South Road Properties nga giuwan. Ato nang isgutan karong taon-taon. Pero ang National Historical Commission of the Philippines, NHCP, mo'y nangu sa nasunong kasaulugan sa People Power Monument dito sa Quezon City. Wapakita si Presidente Ferdinand Marcos Jr., wapakita ang mga dagong opisyal sa gobyerno, ang NHCP mo'y gitahasan sa pagpangu sa kalihukan. Arbadong kusog sa Pilipinas, nipahigayon sab og flag raising o wreath laying ceremonies. Dito sa Makati City, gatusan ka mga siklista o mga skaters o mga runners ang nagtapok sa Ayala Avenue para sa EDSA Freedom Ride nga giorganisar sa Akbayan Party uban sa nakalilain ng mga grupo. Sa siyudad sa Manila, ang city government ni tanyag o mga buwak sa monumento ni Anhing Presidente Corazon Aquino sa Padre Burgos Avenue sa Manila. Samtang usa ka multimedia musical event ang gipasigayon sa
buhay ang EDSA Campaign Network. Gitawag og The EDSA Story, A People's Victory, A Nation's Glory. Gipahigayon dito sa Club Filipino sa San Juan City aron sa pagtimaan sa EDSA People Power Revolution. Halandumon sa mga sa EDSA ang Club Filipino sa San Juan kay diha manumpa si Anhing Presidente Cory Aquino. Usa ka oras wa pa ang inaugurasyon ni Anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. sa Malacañang. Dinis ato sa Sugbo, pipila ka mga grupo ang nagmarcha gikan sa Osmeña Boulevard padung sa downtown area sa Colon pagtimaan sa People Power Revolution ug sa pagprotesta batok sa charter chains o chacha. Si Jaime Paglinawan, ang chairperson sa AMA Sugbo KMU o sa bagong Alianza Makabayan Moynangu sa Kalihukan. Samtang sa siyudad sa Bacolod, duha karalis ang gipahigayon kagahapon pagtimaan sa ika-38 nga anibersaryo sa People Power Revolution o sa kagatos ka mga sakop sa Federation of Urban Poor in Negros o FEDUP ang nagpahigayong protest rally pag-auhag o kagawasan gikan sa pagpangilad sa charter chains o sa Sham People's Initiative pag-usab sa 1987 Constitution. Ang protesta gipahigayon atubangan sa istatua ni Anhing Senador Benigno Aquino Jr. sa Araneta Street sa siyudad sa Bacolod. Matud sa mga demonstrador, now that freedom and democracy is wanting given the deceptions done by our legislature to change the constitution, we have lost that freedom and democracy during the Duterte administration with the massive killings and corruption. EDSA People Power was never a failure. It is instead the leaders whose vested interests are beyond satisfaction who failed and are trying to kill the values of EDSA. Nas kaninduta sa mensahe sa mga demonstrador dito sa siyudad sa Bacolod. Samtang lain pag yung protesta sa Bacolod, mas dako nga protesta gipahigayon sa Bacolod Public Plaza. 500 ka mga sakop sa bagong Alianza Makabayan ang nagrally sa pagtimaan sa anibersaryo sa People Power Revolution. Gibasa atol sa Kalihukan ang mensahe ni San Carlos Bishop Gerardo Alminasa. Kinsa ni tataw sa panginahanglan pagpabiling buhi sa People Power sa katawhan aron magpadayon sa pagbarug batok sa mga hagit karon sa nasod. Today, the nation is again under threat with the move to amend the constitution. So sanih sa mga giisip na seryosong hulga sa itong panahon kining pag-usab sa 1987 constitution. Kinahibawa mong gud na manangani magkanit-kanit pa ni o guban pa mga maniubras gobyerno kung ilan ang mausab ang 1987 constitution. Samtang mga pro-democracy groups nitimaan sa ika-38 anibersaryo sa People Power Revolution sa EDSA uban ang awhag pagtapos sa charter change o chacha. Ang mga grupo naglakip sa mga mag-uuma, mga mamumuo, mga magtutudlo o mga religious organizations, mga estudyante, kababayenan o kabataan ni siyagit o no to chacha samtang nilusad sa ilang protesta atubangan sa EDSA shrine sa Quezon City diin ilang giwarawara ang mga bandila o mga picket signs. Si kanhi Senador Laila De Lima, usa sa mga nindot kay diskurso atol sa pagtimaan gahapon sa EDSA People Power Revolution dito sa EDSA Shrine. Matod ni De Lima, ang ayang mubarug ang katawhan og makigbisog batok ining sayup nga propaganda pag-discredit sa 1986 People Power Revolution nga maoy hinungdan sa kaguliang karon sa nasod. Ang EDSA maoy gibasol nga rason ngano nga pobre ang Pilipinas, ngano nakalisod-lisod ang katawhan, ngano wa pa mulambo ang atong nasod. Matod ni De Lima, sayup na nga propaganda gilusad sa mga kontra sa EDSA. So maora ning grupuha ang nagpasiugda atong mga EDSA Puera ads. Nadaghan kay dili mo tuo nga katong EDSA Puera ads iya to sa perma. Kay kining grupo nga perma ang ilang advocacy pag-usab ra gyud sa 1987 constitution sukad pas administrasyon ni anhing presidente Fidel Ramos. Pero wa gid sila maghilabot sa EDSA.
Pero ang grupo ni House Speaker Martin Romualdez, ang grupo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., allergic man kay sila sa EDSA. Kaya tungkol sa EDSA, napalayas man sila, gikan sa Malacanang. Nawani man ang ilang pagdominar sa Pilipinas. Although nakabalik sila eventually sa gahom, pero para nila ang EDSA mo'y kontrabida sa mga Marcos o sa mga Romualdez. Umuna sila'y ginudahan, nagpasiugda ining propaganda sa pagbuling-buling na ang EDSA mo'y nang lawgaw ining nasura, mo'y hinungdan sa ato mga problema. Niingon si kanhi Senador Laila De Lima, "The propaganda is intensifying to destroy the spirit of EDSA because they know that as long as EDSA remains alive, they will never succeed in their agenda." So, patyon ginilang EDSA, bulimbulingan ginilang EDSA, buungon ginila ang kaduganan sa EDSA, aron ang katawhan, wa na'y gabayan. Wa na'y sukaranan sa pagsupak sa ilang mga pagpahimuso, pangabuso sa gahom. Matod ni De Lima, "Massive disinformation and historical revision aim to make it appear that the EDSA People Power Revolution was the cause of the country's suffering." Dili in taon ang EDSA mo'y rason nganong nagkayamukat ang nasod. Ang rason nganong nagkayamukat ang nasod, in fact, nabangkaruta ang atong nasod ng ekonomiya, mao ang diktadurang Marcos. Ang pagkabangkaruta sa atong ekonomiya nahitabo atol sa diktadurang Marcos. Diha na ta nakabangon og sugod human na palayas ang iyang diktadura. Nipuno si De Lima, "We refuse to be deceived. We refuse to be silenced. We refuse to allow our history to be rewritten. The fight for truth, justice, and democracy continues. The battle of EDSA continues." Pinilingiga ni De Lima. Pero si De Lima, doon na ni kontrobersiya kay, I don't know, huwag ko kabasa. Nakaluwat ko ng statement si De Lima pagawas yun esprisuhan na nagpasalamat siya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. So, marabag, iyang giniscredit ang korte, ang integrity sa korte nga ni papiansa niya para si antiporaryong kagawasan, ni absulto niya sa duha niya ka mga kasong kriminal, iyang giniscredit nga to sa Malacanian ang paggagawas niya. So, marabag, gisugo sa presidente ang mga huwes aron nga dili na siya tanggungon sa Campo Crame. So, marabag, gilad na implikasyon. Pero daghan nagduda nga Ginis De Lima eventually masuyop ni sa Marcos administration, hinaot nga dili. Si De Lima, mura og suko kayo sa mga Duterte, pero maur, wa pamutira sa mga Marcos. Mura og, muna ilang paniid na si De Lima karon mura og doon ay kahigayunan. Suod mga ni sila ni Senador Aimee Marcos. Kay sa dihang gitukod ang kabataang barangay, kinis De Lima mo'y leader sa kabataang barangay sa Tibok Bicol Region. Sa iya pang kabataan, sa kabataan pa nilang Senador Aimee Marcos. So hinaot, nadili na masagulan o di mao ang liderato ni De Lima ng iya karong paglingkawas gikan sa prisuhan. Sa iyang bahin, ang kanhi politikanong detinido nga si Sator Ocampo nitugan sa Philippine Daily Inquirer atul sa kasaulugan kagahapong adlawa nga ang pagtimaan karong adlawa mao'y tinuig nga mensahe pagpahinumdom sa mga Pilipinhon nga kausa sa kasaysayan. 38 katuig ang nilabay, nilampos ang katawhan pagpalagpot og diktador. So ingon si Ocampo, angayang dili na nato kalimtan. Giunsa man to sa katawhan Pilipinhon, motoy atong sundon, motoy atong himong sumbanan, motoy atong himong tinubdan sa pagtulunan. Giunsa nato pagpukan ang diktador. Giunsa nato pagpalayos ang diktadura sa mga Marcos o sa ilang mga aliado. Ang pagtimaan karong tuiga sa People Power Revolution mo'y ikaduha ubos sa administrasyon sa anak sa diktador nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kinsa nagdumili pagdeklarar sa EDSA People Power Revolution kagahapon nga holiday. Ang rason ras Malacanang kay natunong ko nung adlaw Domingo. Pero sigun sa mga demonstrador, bahala guay holiday, magprotesta sila ug hatagan nilang importansya, ilang pasidunggan ang mapuslanong kahulugan o pahinomdom sa EDSA ng katawhan, kinahanglan nga sa tanang higayon magpakabana aron dili mayatakan ang iyang mga katungod. Nagkalilain nga mga grupo ang
ni appeal sa kalihukan sa EDSA People Power Revolution kagahapon nga ni pasinungog sab ni anhing presidente Noynoy Aquino. Kay katos Noynoy Aquino, duha day dadon atong Noynoy sa tanan ni Lakaw. Upos daghan kay siya mga briefing papers na gitoy assistant magdag dako kay bag para sa mga briefing papers kay detalyado man kuno kay to si Noynoy Aquino, pero do na gyud duha kabutang di gyud kalintan. Ang kinadak-an ko nung calculator, hakan dako ako nung atong calculator ni Noynoy. Parang tuplok-tuplok ko nin, bisag unsay i-report sa mga sakop sa gabinete, tuplok-tuplok na siyang numero, aron mahibaw og sakto ba ang mga numero gipasalig sa mga sakop sa gabinete. Ikaduha nga naagyon ko no sa iyag yung tapad sa tanan niya mga meeting, ang 1987 Constitution. Kung ang 1987 Constitution, kaibaw siya, asa ang mga provision mahitungod sa legislature, asa ang provision mahitungod sa Korte Suprema, asa ang mga limitasyon sa executive department, faithful kaayo si Noynoy Aquino sa 1987 Constitution. Kay conscious siya ng 1987 Constitution maoy bunga sa People Power Revolution. Kung kana mga provision sa 1987 Constitution, maunay resulta sa kadaugan sa katawhan batok sa diktador, maunay testamento na ang katawhan di na mutugot o laing diktadura. Kung maunay pagmatuod na ang katawhan Pilipinhon nigakus sa demokratikanhong mga institusyon kaysa mga mas laktod unta nga proseso sa pag-usab ining nasura. Of course, lalisanan pa kung gipatay pa itong mga aliadong Marcos atul sa EDSA People Power Revolution tiling matarong ang atong gobyerno karon pareha sa ubang mga revolusyon. But the fact na bloodless ang maong revolusyon, maybe maunay rason nga nung wag yung matandog, hantod garon ang mga politikan o mga dinestiya. Lalis sunon pa na. Pero why maka tulisok ni Anhi Presidente Cory Aquino sa talagsaong kalampusan niya sa pagpabalik sa demokratikan o mga institusyon? Eventually, among mga demokratikanong institusyon, gigawangan na gihapon sa samang politikanong mga dinestiya, pero hindi na nasa ni Cory. Gipaniguro ni Cory nga gawas nun ang eleksyon. Ang mga eleksyon human sa EDSA People Power Revolution, but apparently, dili hingpit ang kagawasan sa katawhan pagpili sa tarong ng mga leader kay mga saup manggihapon sila sa mga agawang yutaan. Under the bunal maghihapon sila sa labing dagko ng mga negosyante. Dili mahimong usbon overnight ang sitwasyon sa atong nasod, ubusa wa pa mahuman. So imbis atong tulisukon ang mga nagpasiugda sa EDSA People Power Revolution nga numero wa may kausaban human sa revolusyon, atong paninglan ang atong kaugalingon, unsa may atong gihimo human sa EDSA, unsa may atong gihimo aron nga ang mga mithi, ang kadaugan, ang kalunsay sa pagpatigbabaw sa puwersa sa katawhan batok sa diktadura, batok sa pangabuso, batok sa pangurakot, batok sa pagpahimus sa gahom. Unsaon man nato na pagpabiling buhi, unsaon man nato na sa pagpalambo, unsaon man nato na sa paggamit karon sa mga pagsuway nga atong nahiaguman. Og naklaro na atul sa rally ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa South Road Properties, gi-snap na gid siya sa iyong mga aliado sa politika din sa Cebu. Except ni Cebu City Mayor Mike Rama o ni Vice Mayor Dondon Hontiveros, why laing lokal ng mga opisyal na pakita? Why mayor nga nagpakita? Wa napakita sa Mayor Jonas Cortez na chuawap kay Duterte atul sa niaging administrasyon? Wa napakita sa Mayor Ahong Chan? Murag nanagako sa Rimualdez kay taga open baya ang Presidential Assistant for the Visayas na bana sa igsuon ni Kongresista Yeda Rimualdez, ang First Lady ni House Speaker Martin Rimualdez. So, hilabihang ngilngiga sa koneksyon sa mga Rimualdez din sa ato. Wa nay bisan usa ka politiko except sa taga Cebu City nga nito nga sa kalihukan ka. Wa bisan usa ka kongresista kabihan no? Unya duha ka tuig ang nilabay, chuawa pa kay ni sila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, ingon ana ni kaway igabaus, ingon ana ni ka bagis ning atong pamulitika dinis nasod, humot pa ka ini kaugma pertinen mo baho agay wa nagay kwarta
o wala na kay gahom, o wala na kay influensya. Mao na hitabo. Popular pa kaayo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, pwede man naghanang nanambong sa kalihukan kagahapon bisan sa uwan, pero wa na ang iya mga aliado sa politika. Wa na pakita ang iya mga aliado. Bisan kaikog ba lang? Kasi katukang mayorama, mura kaikog naman to. Kasi abay, pangu sa PDP laban din sa Subo. Listen, magkaayog din siya mutunga. Pero ang iyang pagtungahas ka, naghanap patinga. Naghan ka ibangil. Nitunga ko, basta dili atakihon si Marcos. Nitunga ko, basta magpabilin ang unit team. Nitunga ko kay supa ko sa People's Initiative. Nitunga ko, pero supa ko sa secession sa Mindanao. Yung mabaya ito yung kausa sa mga Duterte. So, mura ba, si Mayor Rama nag-cherry pick lang kung sa mga kausa sa mga Duterte nga iyang mauyunan, di siya mangilabot sa I don't know, unsay aktual nga diskurso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay murag tungang gabi ina mangguno. Naka diskurso perti paabot sa mga tao dito. Kini sa Duterte ba kana iya bisyo bito? Iya bang feeling popular kay ko paghuwat mo diay. Amin mo na ko ay. Huwat mo diya. Karon patungang gabi ko ganahan mag diskurso. Inom-inom sa midari, kaon-kaon sa midari, kamodib, mag-uwan pa lang. Ang uwan ko noong gabi, pagtapok yung mga tao mo, bundak ang uwan. Nag-uwan. Hindi naman kayo kusog ang bundak sa uwan, pero nag-uwan. Now, nituan ko noong uwan, mga alas 8 na sa gabi. Dahil yung sugod na yun sa kalihukan. Parte nugaya nakasugod sa kalihukan. Pero daghan ko noong organizers ni Ingon nga, unsa man is Mayorama, suporta siya sa kalihukan, pero nagpasiugdag iyang kaugaling yung kalihukan. Kaya diya masaya concert si Mayorama gabi sa Plaza Independencia. So, duhay kalihukan. Kini si Mayorama, usay ko nun duha, tulog kay kalihukan, dunganon na niya. Magtabok-tabok lang na siya. Unya, sa labing importante mga bahin sa programa, wa siya, kaya nagdiskurso man dito speakers. Mutunga lang siya, inig palitrato na. inig paukyab na. Asa ita ining Mayor Mike Rama, pero nikanta ko ng bayan ko o kausa na basa ang tubig. At o siya, malipay si Alan Jaime Rabaya, anang iyang pagkanta sa obra maestra ni Alan Jaime Rabaya, usan na sa labing maayong kanta sa Sugbo na na-produce ni Alan Jaime Rabaya. Pero unsay relevant sa kausa na basa ang tubig sa EDSA, People Power Revolution, doesn't mean anything, pero mao ang ganahan sa mayor. Mabuot mo sa ganahan sa mayor katahon. So mo na. Mahuglag kanta-kanta gihapon ng administrasyon na, pero kadako sa sagpao sa mga Duterte. Nga ang mga aliado nga nagpakiluoy nila, ni amin nila, chuaw, tila-tila, dito silang lapalapas sa siyudad sa Davao, wa na pakita nila kagabi. Atul sa ilang kalihukan din sa South Road Properties. Plus, daghan kay pangutana atong protesta ha. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte niingon mo buwag ang Mindanao gikan sa Republika. Kay di makiangayon ang tratamiento sa Kabisayan ug sa Luzon sa Mindanao. Unya nagrally siya din sa Sugbo. Nga mo'y harang dakbayan sa Kabisayan. Gusto niya i-appeal ug buwag ang Sugbo? Or wa ni siya kasabot siya ang kausa? Pagbuwag sa Mindanao, islogan na rin ako ito. Hindi na aktual gud nga. Wa rin gud din niya huna-huna ang tarong kanang iyang mga gipanulti. Pero ang labing bantok nga tamparos na hiaguman ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mao ang pag-isnab nilang Gobernador Gwendolyn Garcia, talisay City Mayor Samsam Gulyas, Mandawi City Mayor Jonas Cortez, Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan, tanang kongresista wa pakita, kongresista QT Del Mar sa 1st District Cebu City, kongresista Edo Rama sa 2nd District Cebu City, kongresista Ria Gulyas sa 1st District sa Cebu Province, kongresista Edsel Gallios sa 2nd District sa Cebu Province, kongresista Pablo Jan Garcia sa 3rd District sa Cebu Province, kongresista Janice Alimbangon sa 4th District sa Cebu Province, kongresista Duke Frasco, son-in-law ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa 5th District, kongresista Lollipop Owano sa si Daphne Lagun, may kongresista sa 6th District, si
Kongresista Lollipop Uano sa Mandawi City District, si Kongresista Cindy Chan sa Lapu-Lapu District, o si Kongresista Peter Calderon sa 7th District sa Cebu Province. Why nagpakita? Of course, labaw pa wapakita si Kongresista Raymond Mendoza. Namoy uyuan ni House Speaker Martin Romualdez o si First Lady nga si Yeda Romualdez, ang party list representative sa TUCP na nagbase sa liluan sa Amihanang ng Subo. So, ingon anak ka, mausab-usabon ang politika. Why permanente nga mga higala? Permanente lang ang interes sa kwarta. Ang maayong balita, makapaabot og rollback sa presyo sa lana ug mang adlaw Martes karong buntag, pipila ka oras gikan karon ipahibaw sa mga oil companies ang specific na amount sa lasla sa presyo sa mga produkto sa lana nga ilang ipatuman sugod ugma Pebrero 27, 2024. Ang kinadak-an og laslas, krudo og kerosene 90 centavos ngadto sa 1 gis kada litro ang gitakdang laslas sa krudo og sa kerosene. Ang gasolina gitakdang laslasan og 60 centavos ngadto sa 80 centavos kada litro. So atong mahibaw-an unsay final figure, pero magkinopyahay ra gihapon ang mga oil companies up to the last centavo. Maura ni ang presyo sa ilang ilaslas sa ilang mga produkto sa lana sugod ugma. Ang effectivity ini alas 6 ugma sa buntag kasagaran sa mga gasoline stations, pero dunay mga gasoline stations sa Masakaltex, sa Chevron, sa Clean Fuel, guban pa nga mosugod na sa paglaslas sa ilang presyo. Iyawat mas daghang motorista ang mopalit nila katong dunay mga sayo nga mga lakaw kay molaslas na sila sa ilang presyo sugod alas 12:01 unya sa kadlaw ugma sa kadlaw. Ang official announcement sa mga oil companies ilang luwatan sometime between 10 a.m. and 12 noon today. Muna'y kasagaran nga ipahibaw sa mga oil companies. Kung arong gusto kamo'y unang mahibaw kung pilag yun ang lasla sa presyo nga ipatuman sa mga oil companies, i-follow ninyo ang Facebook page or ang Twitter account or ang X account ni Alvin El Chico. Kasi si Alvin El Chico mo yamong kasaligan kay tinubdan kay doon na siya direkta ng mga kasayuran gikan sa Department of Energy o sa mga eksperto sa industriya sa lana. O ang rason nga nung nga ni us-us, dakog jutay ang us-us, dakog niya, jutay ha. Doon ay arang-arang na us-us nga ipatuman sa mga oil companies karong semana ha, mao ang pagtibugsok sa demanda. Hinay, luya ang demanda sa lana, ang konsumo sa lana. Plus, waida yun, ang gipaabot unta nga paglasla sa interest rate sa Federal Reserve sa Estados Unidos. Matod sa Federal Reserve, maybe at least 2 months pa una sila mo revisit ining panginahanglan sa paglasla sa interest rate. Kay kung laslasan gud ang interest rate, mulambo ang ekonomiya sa Estados Unidos nga manakod sa ekonomiya sa ubang kanasuran sa kalibutan. O kung mulambo ng ekonomiya, musakasab ang demanda sa lana. Aktual sa buksulbong ang konsumo sa lana. Pero usa sa labing dakong hulga sa pagsaka sa demanda o konsumo sa lana mao ang kahuyang gihapon sa ekonomiya sa China. Ug karon sigon sa mga ekonomista, naglibog man sila ngano ang China wa pa gyud maka-recover, nilibkas naman unta ang iyang mga COVID-19 restrictions. Ang labing dako kunong rason sa China ngano wa nila masulbad ang ilang problema, kay hangtod karon wa sila, di sila mo angkon nga doon na sila yung problema. Ug basic kayo na ang labing unang lakang pagsulbad sa problema mao ang pag-angkon nga duna kay problema. Kay kundi ka mo angkon duna kay problema, unsa may musulbaron? Wa man nimo i-acknowledge in the first place. Muna tanan ko ng mga packages sa China, tanan mga economic policies sa China, gi-anchor sa disbelief nga dunay problema ang ilang ekonomiya. Kung mo ni handod karon, wa gyud makahilwas, wa gyud makabangon pagbalik ang ekonomiya sa China bisag usa sila sa labing sayo na nitangtang sa mga COVID-19 protocols sa niaging tuig pa.
unsa may nahitabo sa sabot-sabot sa ABS-CBN o sa grupo ni Manny Pangilinan nga nung wa man madayon. Kadtong hagbay rang giaprobahan, hagbay ra nilang gihikay nga pagbaligya sa Sky Cable gikan sa Lopez Group, gikan sa ABS-CBN, ngadto sa PLDT Incorporated, nga gipanag-iya ni Manny Pangilinan. Aprobado naman unta amaong transaksyon, pero nga nung wa man mahinayon ang 6.75 billion pesos na pagbaligya sa Sky Cable, sa ABS-CBN, ngadto sa PLDT Incorporated. Pas-pas kalit kaayo ang desisyon sa pagbasura sa mga transaksyon. Sigun sa kasiliga mga tinubdan, ang labing dakong rason mao ang pagpuno sa grupo ni Manny Pangilinan o bagong mga kondisyon sa dayo na untang binayranay. So, nausab, apparently, ang baruganan ni Manny Pangilinan, doon na siya dugang mga kondisyon. O usas mga kondisyon, mao ang pagpaubos sa bayad. So, kini valuation nga 6.75 billion, gustong Pangilinan paubsan ang iyang bayran ngadto sa Sky Cable. O porting daku ako no sa ubos sa mas gamay nga money example o ganabito mga clashing sounds or clashing terms. Kung kag daku niya gamay, dili maayo, no? So, usbon na to. Hilabihan ko nung dakua sa us-us. Hilabihan ko nung dakua sa tibugsok sa offer ni Manny Pangilinan ikumpara siyang original na presyo na nauyunan uban sa Sky Cable. O sa katinudan, nagbutyag na ang kadaguan sa PLDT, ipanguluhan ni Manny Pangilinan, nakadesider na aging ang technology sa Sky Cable o dili sila mubayad o ikon na nakadakaan na kwarta. Kahibod nga na, kay sawa pa sila mo offer o bayad o palit sa Sky Cable, doon na ito sila gihimo nga due diligence. Kabahin na sa proseso, pagsusi. Gusto may kaugmaon na ni maong teknolohiya. Magamit pa ba ni 10 years from now, 5 years from now? Apparently, wa na mahimo sa PLDT. Or, atul sila due diligence, maura ni ilan nakitaan, sa niaging o sa katuig, human na finalize ang transaksyon, nakakita sila, uy, nanamaday AI, uy, nanamaday bagong teknolohiya, uy, dili na madaingon ini ni ka-promising kini teknolohiya sa cable television nga girepresentahan sa Sky Cable. Kaya Sky Cable may kinadak-an ng cable television company sa Pilipinas sud sa daghang katuigan. Ang kauyunan na finalize Marso pa sa niaging tuig. Sa ito pa, mutangkod na unta og ang first anniversary next month na. But usually, sa wapan ni ma-finalize, pila kabuan ang sabot-sabot, pila kabuan ang due diligence, pila kabuan ang documentation sa transaksyon. Ano kahibudngan kaayo na finalized na March last year, iaprobahan na sa gobyerno this year, wa na hinorma da yun. Doon ay lae mga tinubdan. Kaya ang mga sakop sa media na kuryoso man na ang laing factor nga no nga wa madayon ang transaksyon mao ang kadako sa utang sa Sky Cable. Ang utang sa Sky Cable gibanabana nga 13 bilyones pesos. Ug ubos sa kontrata, ang PLDT mao imo bayad sa utang sa Sky Cable. Maabsorb siya sa kinatibukan nga transaksyon. Samtang ang PLDT anda mo bayad sa 13 billion pesos nga utang sa Sky Cable, wa sila magkauyon sa total buyout valuation. Mao na to. Kay gusto lang sa grupo ni Manny Pangilinan paubsan ang selling price. Pero apil gihapon, sila gihapon yung absorb sa 13 billion pesos ng utang. Tungod ini, Enter the Dragon si Dennis Uy. Dili ang taga Davao sa Phoenix, kundili si Dennis Uy sa Converge. Ang Chief Executive Officer o Founder sa Converge nga si Dennis Uy, nipadayag siyang interes o nisugudayog sabot-sabot naman sa ABS-CBN na sila mao'y mupalit sa Sky Cable o maging, at least maging partner sa ABS-CBN mahitungod sa Sky Cable. So, ang pasiunang sabot-sabot ng butyag na maybe dili outright sale, dili paliton sa Converge ng Sky Cable sa kinatibukan, kundili ipahigayon una ang sharing sa infrastructure o technology. Kailapad magkainin
infrastruktura sa Sky Cable. So, por, mas lapad pa ni sa infrastruktura sa Converge. So, kung magamit sa Converge ang infrastruktura sa Sky Cable, has kang lapara, musamot, mapilo-pilo sa makadagang higayon ang iyang capability, ang gilapdon siyang operasyon o ang teknolohiya sa Sky Cable. Pareha sila nigamit na karon og fiber optics, pero ang Sky Cable sa pagsalida og mga nagalilain nga mga channels, mao man ay iyang expertise, mao man ay iyang teknolohiya, mao na gustong angkonon sa Converge. Kay ang Converge nang ambisyon na makakuha og share ining dako kaayong kwarta sa negosyo sa content distribution. So kung iyang makuha kining content distribution capability or system sa Sky Cable, ang Converge makasuda yun. Dili ba siya magtuon, magsugod og first, magsugod sa zero, diretso dahil siya ang major player, ang kinadakaan impact na player sa cable television industry sa Pilipinas. Mo'y iya dahil makuha. So, o posible mahimo ni taytayan sa mas dako pag yun ng mga transaksyon tali sa Sky Cable o sa Converge sa umaabot ng mga buwan. So, Pangilinan out, Converge in. Sa kaya ako kayo ng problema sa mga Lopez, ang isang pagbayad na ilang 13 bilyon pesos ng utang, niya mature na ni mga utanga, o niya alcance, hantod ko na alcance man ang mga online platforms sa mga programa sa ABS-CBN. Although karong tuiga, gipaabot sila mo break even. So di pa sila mo ginansya, pero at least mahunong ng ilang alcance karong tuiga. Ang pagkanselar sa pagpalit ni Manny Pangilinan sa Sky Cable, muna ikaduha na nabuliliyaso nga transaksyon tali sa duha ka kompanya. At tong 2022, duha ka tuiga nilabay, ang Signal Cable Corporation, nagipanag-iasab ni Manny Pangilinan, mupalit unta og 38.88% sa Sky Cable sa balor nga 7.5 billion pesos. Pero wa ni madayon tungod sa pagsupak sa mga sakop sa Kongreso na init pagkaayo sa mga sa ABS-CBN ni adtong higayuna. Ang labing dakong interes sa Converge sa Sky Cable mao ang broadband business sa Sky Cable, ang Sky Fiber. Nagtinguha ang Converge nga ilang makuha ang pay TV network sa Sky Cable aron mapalambo ang ilang kaugalingong streaming TV service. Kay tuto ka tuig na labay ang Converge ni namaligya og TV service market streamer. Mapalit ka sa Vision Experience box nila balor og 2,000 pesos na dunay option sa monthly subscription na 99 pesos para sa 65 ka mga channels o 299 pesos para sa 82 ka mga channels. So, kaming Iris, nagadesider mi di nami mo subscribe og cable TV. Kay for the longest time, subscribers mi sa Sky Cable. Pag tanaw na ko Sky Cable, mga amigo man na akong taga Sky Cable, tanaw na ko, limitado yun ilang teknolohiya, maura yun ang bandwidth ng ilang mahatag nako. Tanong nila mo kaging akong broadcast, pugos ko og biya. Sakit kayo ito sa kumbot? Kay sister company ba yun among Sky Cable? Amo ba yun ang partner Sky Cable sa among mga kapamedia, media forum sa ano? Supportive kayo na ang Sky Cable sa among mga programa sa DYAB. In fact, ang DYAB, gibutangan nilang channel sa Sky Cable. Nami channel ni ato sa Sky Cable sa DYAB. Daghan kayo ninyo nakatulto o tanaw ato. Salamat kami sa Sky Cable, pero kung saan naman, kinahanglan man ko og mas stable nga bandwidth sa akong broadcast, buto na pugos ko og biya sa Sky Cable. Yang i-assist na mong Iris, wala naman tayo Sky Cable Arts, ang atong cable TV, ato pa bang ipadayon og subscribe? So among gikwinta sa usa ka adlaw, kapila may mamutan-aw sa Sky Cable ng mga channels? 1 hour? 30 minutes? Gamay ra kayo. Kitanan, makuha naman mo online. So among giputol ang among subscription sa Sky Cable. Pero Sky Cable, wa pala kuha ang ilang kable diri sa among bahay. So marag, kung gusto ko bumalik sa Sky Cable, ilang ribuhi on pagbalik akong kable, ilang ibutang tong ilang box din hi. Buhi o balik ang akong Sky Cable. Na actually, may problema karon sa mga subscribers sa Sky Cable. Pila ba ito kasi man ang pahibaw nga mo
Hunong na ang Sky Cable siyang operasyon sugod karong adlaw. February 26 mo to ang target sa pag hunong sa operasyon sa Sky Cable. So daghan kayo mga subscribers sa Sky Cable, ni balhi na. Na nasa signal ni balhi na sa Cebu Cable o guban ng mga providers. Nakaroon, naingon na sa cable, di madayon. Makabalik pa sila. Nakapirma naman silang kontrata. Naroon ba na lock-in period? 2 years? Dako kayo ni-pill ni sa Sky Cable na bolilyaso ang transaksyon. Pero, I don't know, maka-rescue ba sa Sky Cable si Dennis Uy sa Converge? Pero mauni, hastang labing dagko mga negosyo ining nasura, natandog, natayog. Tungod sa di matag-an nga dagan sa panahon, labi na sa pagsulbong, sa paspas nga pagsulbong sa bagong mga teknolohiya. We actually dunay uneducated angle ining relasyon sa ABS-CBN o ni Manny Pangilinan. Si Manny Pangilinan, pagsugod yun ini, isog kayo. Nisimpatiya siya sa nahitabo sa ABS-CBN. Na, kadi ba makiangayon, baka katarong negosyo sa ABS-CBN o niya tungod lang kay gukod o politiko, tungod lang kay kontrahan sa kanil presidente na wa ma-renew ang prangkisa. O para ni Manny Pangilinan, kung nahitabo na sa ABS-CBN ang kinanakaan ng media company, nganong di mo na mahitabo na ako, kagamay aning akong media company ang TV5. Sa credit ni Manny Pangilinan, iyang gitabangan ang ABS-CBN. Dili tungod sa goodness of his heart, kundi tungod sa iyang business opportunities na nakitaan. Ang iyang TV5, bati madyong kaig content. Bisa kung sao nila gasto, diha, kinsa na ng ilang gipanguha ng mga talents, di mangin mo click ang ilang mga programa. So nisugot siya nga ang mga programa sa ABS-CBN isalida sa TV5. O katong maong agreement, nakutong tabang sa ABS-CBN. Yes, nakatabang to sa content ni Manny Pangilinan, pero ang mas nakutong tabang sa ABS-CBN. Na, nabuhi ba dugo sa ABS-CBN? Mahimo ba itong manira na lang yung singpit ang ABS-CBN? Magsinilang ihap ang mga Lopez ilang kwarta, kadaghan nilang kwarta. Pero, usatos na kapabuhi silang dugo. Madili pa hopeless ang ilang pag-produce sa Provinciano, ang ilang pag-produce sa Batang Quiapo, kay doon na sila mapasalidaan, doon na mga outlets na nisalig sa ilang content. Actually, mo ito'y nakasugod. Ngano nga, hashtag on GMA, mo-air na sa content sa ABS-CBN. So nakitaan sa ABS-CBN, tungkol sa offer ni Manny Pangilinan na i-air ang content sa ABS-CBN, o mahimo na lang na yung mga content creator. Mahimo na lang na yung mga content provider. Di na lang may mga ambisyon, i-renew na ang among prangkisa, di na lang may mga ambisyon o distribution sa among content, makikontrata na lang mi. Sa TV5 ni Manny Pangilinan, sa GMA ni Guson, sa TV station ni Brother Eddie Villanueva, sa TV station sa Ubang Kanasuran, himo na lang may content, doon na may separate nga kontrata uban sa Netflix, doon na may separate nga kontrata uban sa nagkalilain ng mga media platforms, kami na lang provide o content. Posible, mautoy naka-inganyo sa ABS-CBN. Kadtong sayo kayong opportunity gihatag ni Manny Pangilinan. Na along the way, si Manny Pangilinan nakat-on sa mga paagi sa ABS-CBN. Ako good isip trabahante sa ABS-CBN for more than 2 decades. Makasulti niyo, tinarong din ang mga paagi sa ABS-CBN. Parang professional ba ang mga paagi? So nibilib si Manny Pangilinan sa processes sa ABS-CBN. Mutong nagkasuod sila. Eh, eventually, ang Sky Cable, gibaligya na si ABS-CBN nga to nila, ang ABS-CBN papalito na niya sa TV5 aron nga mamahimo na nga major shareholder ang ABS-CBN, napulilaso lang to tanan kay giinitan lagi sa Kongreso. Nahulga ang Kongreso nga pinaagi ni Manny Pangilinan mabuhi pagbalik ang ABS-CBN. Ug di sila makapatuyang sa ilang political agenda, kaya ang ABS-CBN doon na may expertise, ug labaw sa nandun ay independence, doon ay integrity, pagbalita ug sukwahi ng mga kasayuran. Nga dili mo serbisyo sa ilang politikanhon ng mga interes. So ito ay actually nakahulga sa mga kongresista. Nga ano nga ilag itong nabulilyasog itong mga transaksyon tali ni Manny Pangilinan ug sa ABS-CBN. Na all this time,
ang interes ra gyud ni Manny Pangilinan ang content sa ABS-CBN. Believe you guys, siya, yun sa napaghimong probinsyano, ano di man na ito mahimo din is TV5? Yun sa napaghimo ng Batang Quiapo, ano di man na ito mahimo din eh? Yun sa man napag-produce ng Showtime, ano di man na ito ma-produce din eh? Nausab ang tanan. Kini uneducated guest niya, pero mao ni among pangagpas, akong pangagpas, nausab ang tanan sa dihang ang Tito Vic at Joey ni Balhin sa TV5. Tungod sa problema sa Tito Vic at Joey sa GMA, nag-apiki sila ni Halusos, ibiyaan si Tito Vic at Joey sa GMA, nibalhin sa TV5. Ang GMA, wa magtagad nila, believing na ang platform mo importante na si Halusos magpabili nila. Wahi kayong nahibaw ang GMA, wagay lami ang programang gipuli. Bisang pag si Halusos na produce ana, bisang napas Isko Moreno diha, wagay yung tanaw sa ilang programa sa GMA. Nibiya og ang mga ang audience ni ninunot sa ni Tito Vic and Joey. Una kita ng Manny Pangilinan na ang rating sa Tito Vic and Joey mas nindot kaysa Showtime. So karon, ang content nilang Tito Vic and Joey katong uban pa nilang ang mga salida o uban pa nilang planuhon ng mga programa anha na i-air sa TV5. So parang Manny Pangilinan, tayong paragod, nganong sumer mo ko ng 13 billion pesos nga utang sa Sky Cable? Nganong ako mapalito ng politikanhon nga bagahe sa ABS-CBN? Niyawis, Tito Vic and Joey, oh. Si Tito, friendly ka ining Marcos, friendly ka ining Duterte, huwag may problema ini. Murinyo rin ba ko sa kumprangki sa Smeralco next year? So nakita ni Manny Pangilinan na ang dako kaayong buslot sa iyang programming, dako kay buslot sa iyang content, mahatag na dunay menos nga political baggage, dili kay daghang utang, although siya kahibaw sa tinuod abilidad na Tito Vic and Joey, para niya na siya alternatibo. So di kinahanglan nga iyang sugubangon katong tanang mga bagahe na iyang masunod kung musunod siya mga transaksyon, dugang mga transaksyon uban sa ABS-CBN. Ato tanaw ang ABS-CBN for the longest time na pamaturan, maay kayong mo nabigar. Katulad nakasurvive siya sa closure, sa non-renewal siyang prangkisa, uhantun ko nagpabilin siyang buhi. Kung siya hinoy nakapapaspas sa migration sa mga sa mga TV viewers, gikan sa free TV, ngadto sa online, tanawa. Kung siya nahitabo sa free TV karon, alcance. Ang GMA, dako, kay tidlom ang iyang kita. Kay kasagaras mga advertisers, tuwa na sa YouTube. Dili na nila ang kunon, pero dako kay papel ana ang ABS-CBN. Nga nung mas daghan ang advertisers tuwa sa YouTube, tuwa sa Facebook, kay tuwa isalida ang mga programa sa ABS-CBN. Og doon natin latest ining gikawat nga kaptangan sa simbahan sa Bulhoon, doon ay update si Max Limpag. Iyang nahibawan nga kadto si Edwin Bautista, ang presidente og chief executive officer sa Union Bank. Buyer of good faith. So dito siya surambaw nga pagka-kolektor. Nipalit siya sa mga pulpit panels kay nagtuo siya nga tinarong ang transaksyon. Although, I don't know kinsa nagpahibaw ni Max Limpag ana mo ang kasayuran, kung tarong ka nga buyer, mo exercise ka og due diligence. Parang gibuhat sa grupo ni Manny Pangilinan sa wa pa nila i-finalize ang pagpalit sa Sky Cable. Although, naaway ang nilang due diligence na di na din sila kinahalan sa kontrata o di na sila kinahalan sa teknolohiya sa Sky Cable. So kung naghimo pa due diligence si Edwin Bautista, di man siya pipitsugin. Siya ba yung presidente o chief executive officer sa Union Bank? Nya mga bangko ba ya at due diligence sa mga bangko perting ilingiga? So iya undang mahibawaan sa wa pa niya palita na kinawat ni. Kung exercise ba lang siya sa basic na pakisusi, nahibawaan tayo niya kinawat ni Bulhoon, wa tayo niya palita. But apparently, nalipat siya, nailad siya, napalit niya. Human ko nun palit, matod sa report karon ni Max Limpag, si Edwin Bautista, nahibaw kinawat din eh. O tungod ana, iya unta nang iuli.
diretso ngadto sa simbahan sa Buloon. Pero doon ay nakapakumbinser niya na ayaw na iadto sa simbahan sa Buloon, i-donate na sa National Museum of the Philippines. So nga naman, nausab man ang hunahuna ni Edwin Bautista, imbis iuli direkta nga ito sa simbahan sa Buloon, iya manggihatag nga ito sa National Museum. Kinsa may ni kumbinser niya sa pag-donate nga ito sa National Museum. Daghang kay mga pangagpas, na posible na konsulta si Edwin Bautista, di ka kumakasuhan ini, kinawat ra ba ni, niya ako rabang napalit. So usa siyang kikonsulta ang National Museum of the Philippines. Kaya Chairman sa National Museum, iya mang big boss. At nag-iya mas Union Bank kasi Andoni Abuitis. Kaya ang Abuitis family may majority shareholders. More than 50% sa Union Bank, gipan ang iya sa mga Abuitis. Part owner ana ang SSS o guban ng mga kompanya. Pero ang majority yun sa mga shares, mga Abuitis mo na nag-iya. Mato ni Max Limpag, tanan niya tinubdan ni Ingon na nahibaw sila. Unsay rason. Nga nung nausab ang unahuna ni Edwin Bautista. Pero matod nila, ilang nahibawaan nga si Edwin Bautista, dili corrupt, dili crook, dili unethical collector. Maayo gyud na siya nga collector, gipalit gyud to niya, pero iya untang iuli, naana sa National Museum of the Philippines. Usa sa mga pangagpas na kining si Edwin Bautista na ligsan lang sa mas dako nga kontrobersiya. Kaya ang National Museum of the Philippines gusto niya mukuha sa ubang mga karaang butang din sa Subo. Pero wa siya magwalang puso. Gibabagan siya sa lokal nga mga opisyal sa Subo. Motong pagkahibaw sa National Museum of the Philippines sa kaso ni Edwin Bautista, ilang gikumbinser si Bautista ari na i-donate diri. Sobrang kabahin ni sa binirahay sa taga-Subo o sa National Museum of the Philippines. Kaya nahibawaan ni Max Limpag, hantod ko no karon, wa pa'y desisyon ang National Museum of the Philippines nga iuli ang mga panels. Pakauaw ng NMP ha. Nahibaw silang kinawat, di nila iuli. Ang mga tinubdan ni Max Limpag nagbutyag nga ang Director General sa National Museum of the Philippines na si Jeremy Barnes na nanimaus lang sa pag-isnab sa taga-Subo sa iyang hangyo na katong mga alahas na nakautan Diaz Bulhoon ibutang sa National Museum of the Philippines. Ang kanhi publisher sa Cebu Daily News o aktibo sa mga kalihukan sa Simbahang Katoliko nga si Aileen Manggubat na interview ni Max Limpag, ihulagway niya ang tag of war tali sa National Museum of the Philippines o sa taga-Subo. Mato ni Aileen Manggubat siyang post sa Facebook, "Among the significant finds of Chinese ceramics, glass beads, and tools were a 1.4 meter gold chain of 18 carats buried with a woman and a large bent tube gold earring worn by a male corpse. Jewelry that denoted high social status." So ngilingi kini mga alahas gikan sa mga kamahalan sa Subo diha makauti sa Buloon. A tug of war followed over who had custody over the excavated finds of Buloon. Giilugan katong mga alahas nga nakautan. The National Museum or Cebu Church Heritage Keepers, kinsa may makakuha ato, ang Simbahang Katoliko sa Buloon o ang National Museum? The locals prevailed. So ni daog ang Simbahang Katoliko. Ug mao kuno ti posibleng gipang luuran sa National Museum of the Philippines. O posibleng baos ni Director General Barnes ngadto sa Simbahang Katoliko sa Subo. Mato ni Max Limpag, atong mahibawan sa dili madugay. Unsay mahimong sangputanan ini sabot-sabot sa pag-uli sa mga panels ngadto sa Bulhoon. Nipada si Max Limpag og mga pangutana ngadto sa National Museum pinaagi sa email, hangtod karon wa gyud no siya tubaga.
karon ni Ingos Max Limpag, the National Museum leadership seems to have imbued the character of many of its collections relics of a colonial past. Di siya maminaw. Oh, so kuhay nga mga ideya. Pero wa na, nanay resolusyon si Kongresista Galios sa House of Representatives nga formal nga nag-awhag sa National Museum of the Philippines nga iuli. Ikabahin man sa 2nd District of Buloon, iuli nga to sa Siban sa Buloon kanang pulpit panels nga naakaron sa National Museum of the Philippines. Kadaghang mga tulog karon nga mga sugilanon ni ining pang, maong panghitabo. O kinik sinungdanan na ni. Kay dili lang ang Buloon mo gikawatan sa mahalon nga mga kaptangan, dunay mas daghan pa, mas mahalon pa nga kaptangan sa ubang karaan sab nga mga simbahan din sa Subo nga gipamaligya either sa mga pari sa kadakuan sa simbahan or sa mapahimuslanon nga mga politiko nga kakonsabo sa kadakuan sa simbahan sa nangagi pang mga katuigan. Doon ay pasidaan si COMELEC Chairman George Garcia ngadto sa mga politiko sa eleksyong lokal o nasyonal unya sa Mayo sa sunod tuig 2025. Matod ni Garcia, bantay-bantay mo doon ay sindikato karon nga ilang nahibawan mangilkil o kwarta bugti sa pasalig nga sila'y mudaog sa umabot nga eleksyon. Kinuno ang sindikato magpakaroon ingnon ng mga insider sa COMELEC o moingon kahibaw mi. Kung saan mo pagpadaog, bayad mo na mo, kami bahala nga kamoy mudaog sa umabot nga eleksyon. Mato ni Garcia, doon na sila nabantayan nga pipila ka mga grupo diri sa Luzon o sa Mindanao. Pipila no ka mga individual, muduol sa mga politiko, mangangkon nga kaila, doon na sila kaila sa Information Technology o IT Department sa Commission on Elections, nga mangayo og hangtod 100 million pesos bugti sa sure win. Ini mga kandidato nga ilang giduol. Ngadto sa ilang giduol nga mga politiko, ma-incumbent man o dili, ang mga sindikato moingon nga sayon ra kay sila pagpadaog sa umaabot nga eleksyon kay sila'y labing suhito. Kini mo ang grupo suhito sa sistema sa COMELEC. Wa ra kunoy usa ka pamilok daog na ang mga kandidato inighuman sa inighuman sa botasyon, inigsugod sa iskutinyo. Giingnan, usa ko nun sa mga selling points ini mong kandidato, ingnon ko nila mga politiko nga bisag imo pang piyungon imong mata, bisag di na ka mangampanya, bisag di ka manglamano, siguro kang makapadaog, siguro kang mudaog. Pero, mao ni ilang paagi, hatagi i-advance payment lang. Kay, imo ra bang kaatbang ni duol sa namo? Andam na siya mo bayad in full? Ilad bagid ba? Pero ganahan mamini mo. Inon ka sa sila. Huwag ka kahibaw yung mukha at mag-iingnan basta sa samang sulti. Pero mo na ilang pangumbinser. Nagiduol naman si imong kaatbang. Pero pag tanaw na mo din, eh, ikaw may mas maayong kandidato, mas makatabang mangkas mga tao. Bahiri lang mo yung 100 million pesos. Kami bahala. Siguro ka mo daw. Kaya mas ganahan mo nga ikay mabutang sa pwesto. So ningon si George Garcia, huwag yung madaganan. Mubayad mo ana mo sindikato, motuo mo nila nga mudaog ka, di na ka maniguro og kampanya, ikapil din mo kinsa mo yung pangitaan. Ikita pala nimo na mga tawhana. Na. Doon na kay resibo, doon na kay dokumento. Mga isa kang resibo, di man sana mo sugot na mamirma silang tinuod ng mga ngan. What should kay kapangitaan? Sumato ni Garcia, giduol na nila ang National Bureau of Investigation unsaon pagbadlong kining maong sindikato na naglibot-libot na karon dito sa Luzon o sa Mindanao. Ambot doon na ba din sa ato sa Kabisayan. Nipasalig sab ang COMELEC na mutabang sila sa legal proceedings kung madakpan kining mga sindikato. Mutabang ang COMELEC pagpaligod sa mga kaso batok ining madakpan ng mga kandidato. So, mauni tambag ni COMELEC Chairman George Garcia ngadto sa mga politiko. Sana kapag yung lumapit sa inyo, arestuhin niyo agad at tutulong kaming i-prosecute ang mga taong yan. So, dakpa na yun ninyo. Kung doon ay mangilkil ninyong kwarta, pahibaw ang Ms. COMELEC, mutabang may pag-prosecute ang mga tawhana.
kini mga politiko, mga mataan pa man Espanya, so kahibaw sila, pero usahay gud ang imong kadesperado sa pagdaog, makapabuta sa imong kabuot. Di na makakahuna-huna og tarong. Di mo na ingnon ka, kami bahala, 100 million, limpyo. Di na ka mangampanya. Inigsiras mga presinto, daog na ka. In a matter of minutes, iproklamar na ka. Why maka-question sa imong kadaugan? Di mo na kinsay, di ganahan na na. Pero mo lagi. Ang mga politiko nga gipasa nila mga mangingilad na karon mao na sa target sa mga parihan nilang mangingilad. Unya sab sa sunod buwan, specifically sa Marso 5, ipakita na sa mga sakop sa Kongreso unsay abilidad ini mga vote counting machines sa Miro system sa South Korea nga mao'y nakadaog sa subasta sa Commission on Elections. Ang Miro systems kuyog sa taga COMELEC moadto sa Kongreso sugod unya sa Marso 5 aron sa pagpahigayon og demo sa prototype machines sa Miro systems. Prototype machines ni kay wa pa man sila magsugod og mass manufacture sa mga vote counting machines. Nakilantag 110,000 ka mga vote counting machines, pero wala pa sila magsugod o manufacture hangtod nga aprobado sa mga sakop sa Kongreso. Actually, mura kortesiya na balanggun ni. Aprobado naman ni sa Commission on Elections nga may mu-award ining kwartaha o ining kontrataha nato sa Miro systems. Pero aron lang dili makapasangil ang mga senador o mga kongresista nga gilaktawan sila, ipakita kung si abilidad ini mga prototype machines nga nung nakumbinsir ang COMELEC sa Miro systems. Kay appeal sa contract negotiations uban sa Miro, usas mga hangyo sa COMELEC nga ipakita ang abilidad sa makina ngadto sa publiko, labi na sa mga sakop sa Senado o sa House of Representatives. Aron mapapas ni mga pagduda nga ang mga makina mahimurang maniobrahon, mahimurang chupion aron pagpabor sa pipila sa mga politiko. Unya, atol sa demo, ang mga kongresista o ang mga senador o ang general public makapangutana sa taga-Miro systems. And hopefully, doon ay mga IT experts. Ang mga kongresista o mga senador mangonsulta o mga IT experts. Aron may mo advice nila. May mo mahimo nilang eyes and ears pag tanaw unsay integrity, unsay katakos ining maong capability ining mga makina nga i-demo sa si Miro systems. Matod ni Garcia, human sa demo sa Kongreso mo aprobar ang mga kurisistang mga senador, ayha pa magsugod ang manufacturing sa mga vote counting machines. Di atong Huwebes, kung mahinunduman, gi-award na sa COMELEC ang 18 bilyon pesos nga kontrata sa mga vote counting machines nga gamiton sa 2025 elections. Pinaagi sa Miro systems. Ang Miro, igo lang bupaabang ini mga vote counting machines ngadto sa COMELEC. Sa tubay ko mag-eleksyon, iuli na sa COMELEC ngadto sa Miro systems. Dili sila mo'y mutipig, dili sila mangitag budiga ini. Appeal sa bayad sa COMELEC, sa kontrata sa COMELEC, ang peripherals sama sa mga ballot boxes, mga laptops, o gubang mga printing requirements sa 2025 elections. Ito, bag-o ni tanan. Hasta mga ballot boxes, dili na itong karaan mo ay gamiton. Nipasalig si Garcia, gusto nila transparent ang kinatibukan ng proseso. Aron wa na yung kapasangil nila na doon ay mga maniubra. O gusto sila nga ang bag-ong teknolohiya sa vote counting machines masabtan sa mga botante o sa mga sakop sa Kongreso. Kay sila man mao'y mugamit sa mga makina. So lisod kaayo ang pagpasabot sa katawhan kundi sila aktual nga makakita sa capability sa mga vote counting machines nga abangan sa Commission on Elections gikan sa Miro systems. Unya sa eleksyong lokal o nasyonal sa Mayo sa sunod tuig puhon.
Ato ning bantayan kay wa pa mahuman ang maniubra paglaktod sa charter chains o cha-cha. Ang latest demonstration sa unsa ka determinado, unsa ka apurado, unsa ka desperado ang atong liderato karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o siya igagaw nga si House Speaker Martin Romualdez pagpalusot gyud sa charter chains karon tuiga, mao ang pag-convene karong adlawa sa House of Representatives isip Committee of the Whole. Usugod na sa pagtuki sa gisugyot nga kausaban sa 1987 Constitution. Ang tanang kongresista paapilon sa tigom karong alauna sa hapon aron pagtuki na sa resolution of both houses number 7 na may house version sa kausaban sa 1987 Constitution. Sigon ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzalez Jr., nangibitar sila o mga resource persons sa pagsugod sa ilang hearing karong adlawa, apil ang mga ekonomista o ingon man mga constitutional law experts. Tulo ka hearing ang himuon kada semana. Sa ito pa, Lunes, Martes, Merkulis. Kay tulo raman si kaadlaw ang sesyon sa Kongreso. Nisaad ang mga kongresista, magbotasyon na sila sa charter chains unya sa o sa dili pa ang Lenten break sa March 22. Sa ito ba? Mabakasyon na sa ning mga kurisista mga senador para si Semana Santa sa Marso 22. Pero sa di pa sila mabakasyon, ilan ang aprobahan kining kausaban sa 1987 Constitution. Sa iabahin si Senate President Mig Subiri, ni pasalig sab ni Presidente Marcos, nga ang version sa Senado sa Chacha, aprobahan na sab sa dili pa ang Lenten break unya sa sunod buwan. Kaya na itong Oktubre, mahuman ang hearing sa Senado. Karon apura na sa Senado. So, di kita kakumpiyansa sa itong mga politiko. O sa kasulti, karong adlawa, posible, likoy na sa ng istorya sunod adlaw. Kung kining maniobra pag-abante sa deadline, karon na sang dayong Semana Santa, nagpasabot doon na gini sila dautan na plano. Ipalusot gini nila ang charter chains this year. Huwag magbantay ta. Unsa man ning approval before the Lenten break. Approval ba lang ni sa House o sa Senado sa ilang mga resolusyon? Una pa sila mukonvene isip Constituent Assembly? O ang Constituent Assembly na ni? Kay ang resolusyon sa House o sa Senado managsama. Nagkinopiyahay na sila sa mga economic, well, sila magkinopiyahay. Ang Senado magkikopya sa House sa mga economic provisions na gusto nilang usbon. Pero, umani nga, posibleng doon nagiginoo. O ang Ginoo ni lihok na gini. Hapsay na unta, kopyaho na lang sa House ang version sa Senado o niya nakasabot na sila nga before Lenten break aprobahan na ni sa ang ilang mga resolusyon pag-usab sa 1987 Constitution doon ay sangit. Kaya ang version sa House samtang ilang gikopya sa Senado wa nila ibutang ang phrase na each House voting separately. Kaya matod ni Deputy Speaker Gonzales wa manunay sa 1987 Constitution. So nyo siya, we in the House chose to be true to our constitution by quoting exactly what it says, no more, no less. So kung moingon ko ng mga senador nga ang joint voting is unconstitutional, ang ilang pagsultik separate voting unconstitutional sab kay wa man na sa 1987 Constitution. Askan na resolver na manggod na mag-usab kag dan separate voting nya mag-usab kag constitution ma joint voting dakong binuang ana. Pero magpakabugo lang gid mga kongresista aron lang gid paglawgaw sa sitwasyon. O kung malawgaw ning sitwasyon, away approval sa kausaban sa economic provisions before the Lenten break. Posible karabula ni balik ang mga senador o ang mga kongresista. Kaya di lagi na musugot ang mga senador na suyupon sila sa mga kongresista. So, managsama ang mga provisions na gusto nilang usbon. Article 12, Section 11, mahitungod sa 60-40 ownership sa mga prangkisa. Ang Section 14, no, Article 14, Section 4, ang 60-40 ownership sa educational institutions.
ug ang Article 16 Section 11 7013 ownership sa advertising industry. Ug ang kausaban yano ra kayo ilalampunan sa phrase unless otherwise provided by law. Aron maablihan na ang kausaban sa konstitusyon, pinaagi lang sa yano nga mga balaod noon sa Kongreso. So ang mga senador ni insister na nga kun dili tangtangon sa House kanang ilang bersyon nga joint voting sa duha ka bay balauranan, why chacha nga mahitabo. Unahon sa mga senador ang ubang mas importante nga mga balaod noon, mas dinalian nga mga problema sa nasod kaysa pagdasod ining pag-apura sa mga kongresista sa charter change. So hinaot dili madayon kini ilang commitment nga sa wapay Semana Santa aprobado na ang chacha. Og nidaog ang Gilas Pilipinas batok sa Chinese Taipei 106.53, so 53 points ang labaw sa Gilas Pilipinas. Katunga ra technically ang score sa Chinese Taipei 106 ang Gilas, 53 ang Chinese Taipei sa ilang panagsangka kagabi sa PhilSports Arena. 2-0 ang Gilas Pilipinas sa first window sa FIBA Asia Cup qualifiers. Human nila pildiha sa Hong Kong sa first game 94-64 dito doa ang sa Hong Kong atong Huwebes. Si Justin Brownlee nasakit man din human sa Hong Kong, but so ilang gikaon dito sa Hong Kong o tungod ba sa katugnaw sa Hong Kong niya kainit sa Pilipinas, nasakit ni Justin Brownlee. Kadlukan di makadua pero pertingilingigas duwa ni Brownlee kagabi, nakascore siya game high nga 26 points, nakalangkat pagit og 13 ka rebounds. Ya, dunay unum ka mga magduduwa nga pulos naka-score og double digits para sa Gilas sa ilang daog kagabi. Upat sa mga top scorers sa Gilas Pilipinas mga batan-on. So ang mga batan-on ni sidlak sa sistema ni head coach Tim Cone. Si Kai Soto nga moy labing batan-on nga swingman sa korte kagabi, 21 years old pa, nitali og double-double, 18 points og 10 rebounds. Si Kevin Kiambao nga maoy MVP sa UAAP season 86, 22 anyos pa, dunay 10 points og 6 ka rebounds. Samtang ang 23 anyos nga higante na si Carl Tamayo nakapasod og 11 points og 6 ka rebounds. Og ang bagong superstar mao ni pinangga sa kababayen-an, si Dwight Ramos na import sa Japanese B-League, 25 years old pa, hilabihang pakpaks mga tao kinakapasod og 12 points, pinagi siya mga highlight plays. Apil na ang iyang fast break dunk sa first quarter. So, sa sunod na duwa sa Gilas Pilipinas, pertipang layo ah, unya pas Nobyembre, ang sunod na FIBA Asia Cup qualifiers. Pero mas lisod na ang ikaatbang sa Gilas Pilipinas unya sa Nobyembre ang New Zealand. May ilang ikasakbang sa ikaduhang window sa Asia Cup qualifiers. Pero ang kinadul-an nga sunod nga duwa sa Gilas Pilipinas karong Hulyo. Moapil ang Gilas Pilipinas sa 2024 FIBA Olympic Qualifying Tournament. Ug sigon ni head coach Tim Cone, mao na ilang sunod nga pangadaman. Pero lisod kaayo. Kaya wak naman sila duwa until July. So mabungkag na sa niyang grupo. Pero nag-isurya na kuno sila nga sa locker room nga di lang kita malimot sa atong kikasabutan. Wak man tayo mahimo. Kaya ang PBA magsugod na sunod buwan ang silang Dwight Ramos o silang Kai Soto muuli na sa ilang mga teams. Human na sila balik dayon na sa Hulyo karong tuiga. So ingon si Tim Cone, "We wish we had one more game to play next week or in a couple of days so we can keep this group together. But that's not something we can control. I do not think there's one guy in our team not looking forward to June and getting back together and getting this team going." So, maunay, mahimos Gilas Pilipinas, malipayon, tamis ilang kadaugan, pero magbuwag-buwag na sila hantod sa sunod na qualifier, sa Olympic qualifier na karong
July. Magsugod ang ilang training sa June, 1 month before. Pero perting lisura sa mga sangka sa umaabot ng mga dua sa Pilipinas sa Olympic qualifiers. Kay ikaatbang nila July 3 sa Arena Riga, dito sa Riga, Latvia, ang world number 8 na basketball team, ang Latvia. Nika July 4, pagkaugma dayon, ilang ikasakbang ang number 23 nga mao ang basketball, men's basketball team sa Georgia. Balaumon hinoon si Team Cone na magpabiling maayo ang panglawas o kondisyon sa 12 ka mga magdurua sa Gilas, Pilipinas. Tuluray duwa sa National Basketball Association gahapon ug nakuha na mo ang tanang resulta. Ang Orlando Magic ni daog batok sa Detroit Pistons 112-109. Nagtabla ang score last 8 seconds sa duwa si Paolo Banchero. Maoy dibuak sa tabla pinagi sa pag-score og 3-point play. 0.8 seconds ang nahibilin sa duwa ug naka-score siya 15 points pagpadaog sa Magic. Ang Detroit Pistons na pildi na sab gipanguluhan sa ilang masaaron kaayo nga superstar nga si Cade Cunningham dunay 26 points. Samtang Boston Celtics nidaog batok sa New York Knicks. So duha ni ka mga higante sa NBA dito sa Madison Square Garden gipahigayon ang duwa, ang Celtics 116 ang Knicks 102. Ikawaw ni nga sunod-sunod nga kadaugan sa Boston Celtics. Si Jaylen Brown may nangu sa kadaugan sa Celtics with 30 points. Si Kristaps Porzingis dunay 22 points. Si Jason Tatum dunay 19 points. So bisag di mamunto si Tatum, pertingilingi gagihapon sa Boston Celtics. Si Jaylen Brunson may nangu sa napildi ng New York Knicks na anugo ng iyang 34 points. Sa ikatulog katapusan duwa kagahapon, ang Minnesota Timberwolves nilaog batok sa Brooklyn Nets 101-86. Si Anthony Edwards ngilngig kay duwa dunay 29 points. Si Carl Anthony Towns itampo og 28 points. Ug tungod ini maong kadaugan, ang Minnesota Timberwolves mao'y solo first place sa Western Conference. So na biyaan niya ang Los Angeles Clippers, na biyaan niya ang Oklahoma City Thunder. Ug ani ang mga duwa sa National Basketball Association karong buntag sa tong oras sa Pilipinas. Sa UK nagsugod ang duwa, nahumanan ang duwa sa Milwaukee Bucks nga nanung sa Philadelphia 76ers. Ipahigayon ang duwa kaganinang alas 2 sa kadlawon. Ako susiyon din ikin sa nidaog. Nidaog ang Milwaukee Bucks 119, batok sa Sixers 98. So sunod-sunod ang kadaugan sa Milwaukee Bucks batok sa league-on ng mga teams. So posible na kasabot na gyud silang Doc Rivers o si Giannis Antetokounmpo. Samtang ikaduhang duwa, alas 4:30 ganin ang kadlawon, Los Angeles Lakers nanung sa Phoenix Suns. Mao ni ika-40 nga engkwentro ni LeBron James ug ni Kevin Durant. Nidaog ang Suns 123, ang Lakers 113. Alas 6 ganin ang buntag, nanung ang Dallas Mavericks sa Indiana Pacers. Nakaroon sa third quarter ang duwa, labaw ang Pacers 80-73, 7 minutes ang nahibilin sa sangka. Alas 7 ganin ang buntag, ang Cleveland Cavaliers nanung sa Washington Wizards, labaw ang Wizards 24 batok sa Cavs 19. 3 minutes ang nahibilin sa first quarter. So, daghan pa kayo ni mga duwa sa National Basketball Association karong buntag. Alas 8 karong buntag, manung ang Orlando Magic batok sa Atlanta Hawks. Ang bad news para sa Hawks, ang ilang gwardiya o superstar nga si Trae Young dili makaduwa sa musulun nga 4 kasimana tungod sa iyang torn ligament sa iyang wanga kuminking na nagkinahanglan o surgery. Alas 8 sa garabuntag ang Oklahoma City Thunder manung sa Houston Rockets sa Texas. Alas 8 garabuntag ang Chicago Bulls manung sa New Orleans Pelicans.
alas 8 karubutag ang Denver Nuggets ang defending champion sa NBA adto sa home court sa Golden State Warriors. Alas 9 karubutag ang San Antonio Spurs panguluhan sa French teenager nga si Victor Wembanyama manung sa Utah Jazz. Alas 10 karumbutag ang Charlotte Hornets manung sa Portland Trail Blazers. Alas 10 imidya karumbutag ang Sacramento Kings manung sa Los Angeles Clippers. Daghang salamat sa atibo nga pag-apil o pag-suporta sa ato mga programa. Ani anang ato mga viewers' views. Si Patty, mahitungod sa obsession sa pagpaputi, tungod na kay wa ka-realize ang mga Pilipino unsa kanindot ang color nga brown o dark brown sa atong palit. Diri sa Australia, magpainit gyud ang mga Australiano nga puti kaayo ang panit aron ma-color brown. Ang uban magpatan sa ilang skin. Nag-remind po ang health agency din sa Australia nga dili safe ang perme nga magpa-spray tan. Para nako nindot gyud ang color natong mga Pilipino. Si Home Media niingon, as a rule, man is a fool. When it's hot, he wants it cold. When it's cold, he wants it hot. Always wanting what is not. Ang mga brown ganahan magpaputi. Ang mga puti ganahan magpatan. Makadao trabag yun sa panglawas. Ang mga paagi sa pagpaputi o sa pagpatan. Si Jet niingon, kanang gibuhat ni Mariel Rodriguez Padilla, maoy paagi ni Pablo Escobar sa una. Magpa-picture at ubangan sa White House para mosalig ang iyang mga business partners na kaya niyang sudlon ang US market. Maupod ang ibuhat sa mga Chinese na amigo ni Duterte kadtong magpa-picture sa Malacanang. Effective yun na ang business model. O sa nato ka-viewer ni Ingon, I was at EDSA, corner White Plains, squatting on the road to block the tanks that might get out from the side gate of the camp in 1986. Julius Obregon led the rosary. Later that night, we escorted the tank station at the vacant lot of what is now the EDSA Memorial, going back to barracks. That was a momentous event. When I came home, I heard the Marcoses fled Malacanang. My landlord, Salombides, an Ilocano, and who was a diehard Marcos fan, opened a bottle of wine and gave a toast. Si Jojo Alcalen ingon, kaluoy sa EDSA anniversary, gamay ragyod in town ang nahinumdom. At tong panahuna, nag-strike pa ang akong gitrabahoan ang Cebu Shipyard sa upon kung wa pang EDSA Revolution dili maundang ang maong strike. But after more than 20 years, nasira gihapon tungod sa strike, pagkapait. Kaya sabot na ikunuto ang Alu o ang Abuitis na mag-strike kay nahibawaan na si Roger Igot ni Balhina sa National Federation of Labor o NFL. Porting hasula namo kay moadto mi sa Cebu Pier aron mosakay og tagboat padung balik sa upon para may makatrabaho sa Cebu Shipyard. Kay tinuod kadtong luyo nga gate sa Cebu Shipyard, i-control man to sa Alo, so adto dito ang mga trabante mosud. Si Julieta Umpad niingon, naapil gyud ko sa mga protesta, gamay pa akong anak kuyog mi sa mga rally panahon sa diktadura. Paktas gikan sa Kapitulyo padung Compostela ngadto sa Danau then katong rally sa Kapitulyo nga si Raul Pintoy giposil og namatay. Si Dungit niingon, sa una makakita jud ko sa protesta atubangan sa Capitol, mahinumdum ko kana mga glass sa Sibodok og ubang establishmento sa Osmeña Boulevard gikan sa Capitol padung Puente, tabunan nila og mga plywood aron dili mga buak sa labay sa mga bato. Rally sabto nga napatay si Raul Pintoy. Si Archie Cabungcal niingon, transport strike 1984 dito ko sa Davao. Actually, mo na ilang sumpay sa atong panahon dayong kilom-kilom mahitungod sa pagprotesta kay gahapon. Dito ko sa Davao, nagbaklay jud mi from Matina to Obrero. So mga 4 kilometers ang ilang gibaklayan. Daghan mi mga agian nga mga ligid nga nagkayo, jeep di pasahero nga buak ng windshield, mga jeep nga na flat na o gaumbang mga butang nga gibabag sa karsada. Si Domingo Cabando niingon, ang strike sa una, akong sister nag-work sa Veles Hospital, naglakaw rami mo duty, ug maglakaw pud inig uli. Kung mangumpra among amahan, magbaktas mi padung sa Tabunok Public Market, magdaog kariton para kabutangan sa mga kinumpra. Tungod ato mga transport strike, nga wagi sa kenan, bisag usa ka sa kenan nga magdagan.
Si Tony Sanchez, ang kani Cebu City engineer, niingon ako experience sa protesta na hitabo atong 1963. First year ko sa engineering sa CSJR, 1961-1962. Among din si engineer Clodoveo Soriano. Pagka second year, first semester nako, among din si engineer Aurelio Salazar. Apag ilis sa din, wa kahimot eh sa senior engineering students. Maunga ang ilang mga leaders, mga bright sa ato pa, naghimo og petition to return the previous dean. And this was passed around sa mga classes aron pirmahan sa mga engineering students. Akong amigo, og ako ni Perma, abin ako, maura to. First day of classes sa 1963, after the Christmas vacation, pagtangka nako sa quadrangle sa CJR, ako nakita ang daghang placards nga nag-auhag na papahwaon ang bagong dean. Usa ka streamer, nag-aligyon sa pultahan padung sa engineering basement. Nagkanayon, New Year, New Dean. Usa ka pari nga nakakita o nakailan ako, said, "What is happening to you?" I answered, "I don't know. Wa ko mo appeal sa barricade kay lower year pa ko." Ang protesta nilungtad og 3 days. Wa matangtang ang new dean. I thought that was all with me and my friend. On our 3rd year, we had a subject where our lecturer was the dean. On our first day of classes, pagkakita niya namo, niingon dayon siya, "Binisaya gyud ni ining klasiha duray duha ka traidor." He ranted for some seconds, but I cannot remember anything. Kahibaw di ay siya nga ni perma ming duha sa petition for his ouster. Wa mi mahagbong sa iyong klase, kaya akong amigo ug ako mo ay top 2 sa among klase. Engineer Aurelio Salazar turned out to be a good man. In fact, some of the signatories to the petition, including my friend, were hired by him as instructors sa USJR. I was offered, but I was already working with the Mandawi City Government. Si D. Buster niingon, "Mo-share lang ko sa akong mga nabasa o nakitaan sa mga documentaries mahitungod sa Union. Sa Japan, human sa ikaduhang gubat sa kalibutan ang Japan na ningkamot na makabangon gikan sa ilang pagkalukapa. Usas mga rason na progresibo ang Japan mao ang pagsuporta sa ilang gobyerno sa mga labor unions. Tanang trabahante kon mosud og trabaho, gi-encourage sa mga employer na mo-appeal sa mga aktibo nga labor unions. Tungod sa working conditions nga pabor sa mga trabahante, daghang loyal kaayo nga dili magbalinbalhin sa ilang uglain nga mga kompanya." Sa Italia, sa pelikula ni Michael Moore nga Where to Invade Next, iyang gi-feature ang sitwasyon sa mga kompanya sa iladong brand sa Italy. Ang mga union mao ang nahimong partner sa mga employer aron dunay win-win situation both sa employer ug sa mga trabahante. Sa akong nahinuduman, dunay kompanya nga dunay duha ka oras nga lunch break sa mga empleyado aron makauli para sa ilang mga panimay o makaluto sa ilang paniudto. Naapoy 35 days nga vacation leave with pay. Sana all. Matod pa sa senior employee, mahimo kini tungod sa nahaunang mga union leaders nga grabe ang paningkamot sa pag-negotiate aron mutuo nila ang mga kadaguan sa kompanya nga alang sa kaayuhan sa tanan ang tuyo sa union. Pero dinis ato, daghan gihapon ang employers nga allergic basta maghisgot na og union. Na tinuod na mga nindot mangutong union sa ubang kalasuran, doon naman sa mga union ko dinis ato na pangwarta sa tuyo. In fact, daghan kay union leaders dinis ato, dili ta maghingan o mangangan, mas dato pa sa mga kapitalista. Si Tam Wu, naingon, unsay nakaaghat ni Padre Manuel Miguel Ortega sa pagpamaligya sa mga antik nga kabtangan sa simbahan. Doon na ba nagsugal ba siya? Doon na ba siya bisyo? Doon na ba'y membro sa ilang pamilya nga gigastuhan sa pagpatambal? Giunsa man niya labihan kadako sa kantidad. Pwede na ito ma-interview si Max Limpag? O Max? Doon na ni-request Max sa interview. Magsabot yata Max kung magpa-interview ba ka? O sana ito ka-viewer na ingon, "Best ang Changi Airport sa Asia. Nakasaksi jud mi dito pag-abot namo way back December 2016. Gitreat ko sa akong eldest daughter sa akong birthday og tinuod jud labing kapoy ang Hong Kong Airport perting binaktasay diya sa Hong Kong." Si Nem sa Seda ningon, "Katong niadto mo sa Batanes, unsa may plane nga inyong gisakyan? Direct from Cebu ba to Batanes or moadto pa sa Manila? Na interest mi ni Mrs. labi na pagkakita namo sa Fundasyon Pasita. Gusto mi mo adto this year imbis mag-international travel mi." Na akong gisusi Sir Nems, katong mga aeroplano ni adto, ano ko kasiguro ang singan adto, pero gagmay itong mga aeroplano. Pero karon ang kong nahibawaan, ang nabiyahe karon sa Batanes, PAL Express. Doon na sila'y daily flight, so kada adlaw, ang ilang flights sa Batanes, pero adto agis Manila. Di ka diliway direct ang flight, gikan sa Subo. So gikan sa Subo, adto kag Manila, padong sa Batanes.
1 hour and 40 minutes ang flight gikas Manila padung sa Batanes. Ang pait ang one way, 10,000 pesos ang ticket. Perting mahala. So round trip, 20,000 pesos ang ticket. Ug ang labing maayong higayon pagbiyahe padung sa Batanes karon, February to early June. Maoy best season sa Batanes. Way bagyo, way dagkong kakulian sa kahimtang sa panahon. Pero ang Fundasyon Pasita, parting mahala. So, gahin yun mo og dako-dakong kwarta para sa pagbiyahe ngadto sa Batanes. Pero kung dili kayo dako inyong budget, I advise ayaw mo ato sa Fundasyon Pasita. Naidahan kay mga maayong hotels dito sa Batanes. Namurag, inato ba ng mga Pinoyano niya? Barato kayo, dili mahal. Ang presyo sa Batanes, dili mahal. Barato kayo mga pagkaon, barato kayo mga baligya dito sa Batanes. Ang mahal lang ang aeroplano tungkol sa kanihit sa flights o ang mga hotels. Labi na sa Fundasyon Pasita kay world-class man sabi na ang ilang accommodation. Pero daghan kay mga barato ng mga hotels dito sa Batanes na komportable sa gayo ng puyan. Doon ay daghang matang sa kasayuran. Doon ay kasayuran pinadailang. Dali na kayo mahibawan. Doon ay kasayuran gitaguan, gilumluman. Ang ayang kuy-kuyon sa katawan. Kasayuran kinuy-kuyan. Sa diyang nibundak ang uwan, mga subuanon wag ilaing na huna-hunaan. Namuraog nang ninlabot na giyod ang kahitasan sa binuang ng mga kalihukan na kadudahan ang mga nangu sa kalihuk ang mga tagduma nagtapok sa katawhan mura og suspicioso ang ilang katuyuan. Of course ang ilang gipasabot mao si kanhi presidente Rodrigo Duterte kinsa nagpahigayon og prayer rally dito gipahigayon sa South Road Properties o SRP. Wa koy kalibutan sa nitabo atol sa kalihukan pero daghan kay mga reklamo nga akong nadunggan na tungang gabi ina ang kanhi presidente ni pakita sa nagtapok nga katawhan ambot nganong ang mga tao paantuson man kon kausa tinarong ang ilang gibarugan pero pinuang natundaan kalihukana kay nangampanya sila nga ang Mindanao bubuwag gikan sa republika ang Subo di mangkabahin sa Mindanao so ila ning kontra gusto nilang buwagan ang atong isla. Nganong diri man sila magprotesta kung gusto sila magkinaugalingon sa Mindanao, nganong apil-apilon man ta nila. Tungod kay mas daghan ang atong mga botante dinhi o magamit sa eleksyon sa 2025 o sa 2028 kung mudagan pagbalik ang mga Duterte. So ginamitay ragyod kinimaong kalihukan ang nakapait kay daghan gihapon kay sila mga ginsakupan. Amot kihakot na to, ilabatong gibayran, pero pati naghanang nagtapok sa South Road Properties sa kagabi, ibisan pa sa uwan. So ang popularidad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o siyang pamilya, dili pa gihapon malalis hantun ng higayura. Ambot kon muna upaba ni sila kay sa atong sistema sa politika, dakong magkaing papel ang mga leader sa resulta. Labi na kon national elections ang isbutan ta. So, bubuwag ba ang katawhan? At tumagihapon sila sa mga Duterte mulaban, bisan kan ang ilang mga mayor o mga kongresista sa ilang mga dakbayan o kalungsuran, tua sa mga Marcos o mga Romualdez, nakapusta, kay nakapirma ng daghang mga petisyon, nakakuha ng daghang mga ayuda. Kay kinigo atong sistema sa politika, kinsay nagkupot sa puntil o imperting haura. Kaya sila may makahatag o mga mihura sa distrito. Dili para sa kaayuhan sa publiko, kundili para kakuha ang komisyon na dagko kaayo sa mga kukhan ng mga opisyal sa gobyerno. In fact, maunay, labing dakong bono sa politika. O pasiugdang mga proyekto nga kapangwartahan nila. Nalawar mo na itong mga proyekto na hitsura ba? Simentado, tinuod ang ato mga karsada, pero dangtan lang pila kabuan, maampaw na. Usahay mag, mag-una pa sa asfalto o kapalpag ang ato mga karsada. Pagkapait sa atong sistema. Una nga, hinaot, bag-uramantang nagsaulo gahapon sa EDSA, makahinomdom ta nga at one time atong giit sa puwera.
atong gibasura, atong gipalayas sa usa ka diktadura. Kun ato itong nahimo 38 katuig ang nilabay, nganong karon ang atong tingog dili man ato mapabalik o patunhay? Nganong karon ang kaligdong o katarong ato mang isalikway? Ato man tas mga bakakon o mga panway? Ato man hinuon da dito mo yango-yango bisan unsay ilang isaway? Bisan hasta mga kabo lagda sa kahitasan ila pang salibay? Bugal-bugalan mang nila pagani ang Santo Papa? Bugal-bugalan nila itong mga pari o mga obispo sa kunsa nalang pinulungan nila? Unya, kusog gihapon kay tang mo abiba? Unya, ini kaugma kusog gihapon tang musimba? Kinantayan natong i-review ang atong value system kung intact pa ba? Wa ba mapolluted ang atong mga panghuna-huna ining nagbaha ng mga propaganda? Balik di alita sa labing batakan ng mga panginahanglan ining nasura, katarong, panginabuhi, justisya. Ato ba din natagabdaman ni ining higayuna? Kunwa, kuto balangta sa pag-agwanta o kinahanglan na tanga magsugod sa paglihok para sa kaayuhan ining nasura. Kagahapon, samtang nagsusi ko sa mga kalambuan sa EDSA, doon inipadan ako sa kakanta. Dili kayo pamilyar kini grupo ha, pero may kayo sila mukanta. Hindi na ko kahinomdom sa title sa kanta, pero ang lyrics sa kanta mo ay neristo na kuhanto ning higayuna. Usa dito sa mga linya, walang magagawa. Wa kuno tayo mahimo. Nagdetalye sila mga problema, ang ilang isumpay, walang magagawa. Sumura ba? Kamahal sa presyo sa mga palaliton, wa tayo mahimo. Kakurakot sa mga opisyal sa gobyerno, wa tayo mahimo. Pagpahimo sa gahom sa mga politiko, wa tayo mahimo. Pagpanaugdaog sa atong katawhan, wa tayo mahimo. Paglakwat sa pag-usik-usik sa atong buhis, wa tayo mahimo. Pero mo na yung linya sa kanta. Pero sa katapusan, tingon sila, wa tayo mahimo, kay wa man tayo kihimo. Walang magagawa, kasi walang ginagawa. So ato bang pasagdan ang atong nasod o ang atong katawhan nga padayong pahimuslan sa mga nagtungkaw sa katungdanan? Mudayon balang tag balibad nga wa tay mahimo sa pagpugong sa kahiwian tungon lang kay wa tay gihimo sa pagbadlong sa kadautan. So hinaot nga magsugod na ta o pagpagkapanan aron kining maong nasod ang atong makaangkon og mas hayag na ugma. Og nga ang umaabot na itong kaliwatan, dili in town hingpit na mahagba. Kita'y ilang mahayan kay wakta mo himo sa atong mga gibuhaton, pag-andam og mas maing ugma para sa atong mga batan. Daghang salamat sa iyong padayon nga pagpakabana sa pagtugad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayonan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. O kadto, ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pakiguban.